Dios ni Jacob ug ni Isaac. Mao kana ang Dios sa Israel nga mao na atong Dios karon. Kung unsa ang mga pulong sa Ginoo kanila, mausad na kanato karon. Kung gilaglag man daw sa tubangan sa mga Israelite ang mga nasod, mausad na malaglag po ang Israel kung sila di paminaw sa tingog. Kung di matinumanon sa tingog sa Ginoo, mausad na kita mga Kristohano, malaglag po ta. Mabitay nung nalinitat nga ako mag-ingon kaninyo. Sa piso ng nakuha nga itong pamahagi. Manang niingon si Jeremiah, agi ka mo sa dating dalan. Sa dating daan. Kung makakaplag ka sa paulay, sa kalan. Kung sila niingon, dili sila mga agi. Kita mga agi. Ang Ginoo nag-ingon, way usa nangita, dili sa kalibutan. Way usa ka tao, nangita o nakasabot. Ayaw itugod nga ikaw ka na ang isultihan sa Ginoo. Nangita ka, nakasabot ka. Kapit na yung dala pumingon ka ninyo. Ayaw ninyo pinawangin. Sa 2 Samuel chapter 24 verse 13 and 17. Be against me and against my father's house. Kung nakita ka rin mga pastor, kung kining pestilence, sa may mga ayaw, mga talutan, mga katawan. Kita. Yun nga ang Ginoo karon. Ginoo, batok ka na ako. Batok sa akong nasundan ng mga panimalay. Ang ilang pagtagad sa panimalay sa Diyos. Baliwala ka. Mo ka ito ikaduhang sala. Sa Israel, mo sa namin ikaduhang sala. Ibaliwala ko na ito ang balay sa Ginoo. Namundot kita nila. Yung sulat man na. Isikaraya na Ginoo. Sa atong mga mataas nating panahinungdan di ka mo ani dili, panahinungdan di ka magbalaan dili, panahinungdan di ka mo tuo nga kinibalay sa Dios. Kaya nga naman ang imong pagbati mo pagpananawas nating balay sa Dios. Manini Moses sa mga katawan sa Israel ay si Moses giingnan sa Ginoo. Moses ingnan mga katawan buhatan ko nila og sanctuary aron makikuban ko nila. Mo na ang tabernakulo sign na ang Ginoo nakikuban kanila. Umusa na kita karon. Tuloy kining balay. Ikatulong nilang sa labi ni ang mga prophet, ang mga priest. Ibaliwala nila ang ilang pagkaserban sa Ginoo. Ibaliwala nila nga sila alagad sa Ginoo. Ibaliwala nila o nang hinungdan si Jesus Christ niya ni kay nga naman wala na tao matod pa niya nga gisulat sa Old Testament, wala na isog nga mga tao musultid kamatuoran. Wala hinungdan si Kristo ni ani siya diri ug niingon siya ako ang dalan ug kamatuoran ug ang kinabuhi, which is si David nag-ingon katong templo ang sanctuary sa Ginoo matod pa ni David sa Psalm 77:13. Oh Lord, I know your way is in the sanctuary. Once ganin na ay gisulat niya pulong nila, dili na nakabakwi. That is the judgment of God. Pag-ingon niya ka ng balay ninyo nga gitukod nato para sa paghimaya sa Ginoo, mao ni atong dalan. Mao ning giingon ni Kristo ang dalan. Walay makaagi. Makaadto sa amahan kung dili ka mo agi sa dalan sa kamatuoran nga mo si Kristo nga nagpadayag. Kung dahil nung dalingon siya kung dili mo mutuo kang Moses usaw man mo pagtuo na ko. Mo na ningon si David against me. Mo kini pestilence ron. Looy kayo ang tao gisilutan. Pero sa tinuod lang para ni sa mga pastor. Dili ingon nga silutan ta. Kung dili giwarningan ang mga pastor, mga pari, mga ministro. Nadin atong isulti ang kamatuoran. Ang kamatuoran na hindi sulat diri. Nadin si Kristo ni anhi dinhi. Naghisgot siya sa mahitungod sa gingharian. Ang gingharian sa Dios, ang righteousness, mao kana ang standard, ang meaning sa gingharian nga giingon ni Kristo. Mao katong giingon kanila nga ang Zion o
ang righteousness nga niingon kanila nga let the standard of Zion. Ang standard yun, kung siya itong buhaton niya sa Zion, so standard kanang justice alang sa Ginoo, kanang tarong, kanang righteousness. O bitaw hinungdan nga si Kristo niingon sa mga parasiyo, mga eskriba, mga hypocrite. Nga naman, naglingkod sila sa lingkuranan ni Moses, pero dili gyud sila mutuman. Unya, matod pa niya sa 23, wala nila gitudlo unsaon pagsulod sa gingharian sa Dios. Ang ilang gitudlo ang mga halad. Wala nila gitudlo kung kinsa ang gihalaran nila, kung unsa ang mga halad nga dawaton sa Ginoo. Nagibaliwala nila ang ilang pagkapal, ang ilang pagka-eskriba. Sila ang katagad katungdanan na mao'y musangyaw sa mga covenant sa Ginoo nga gikumand kang Moses. Nag-promise sa mga katawan nga mutuo. O bito inungdan kami. Nagpainungdan ang Ginoo kaniya ko pa. Ingon pa niya sa Job. Job chapter 22. Kung mahimo dili ta mundan diri hangtod dili paabot sa Ginoo ni COVID. Kung mahimo lang Ginoo, pero kung imo ta umuton, ayaw lang mo kadlok. Kay mo ka na saad sa Ginoo alang sa mga katawan. Sa tinuod ka mong mga tao dili. Ako inyong magbalangtay. Dili na ko paninglon sa inyong mga dugo, kundi kong mga lagad sa Ginoo. Kay gisulti na ko ang tanan. Kami tayo nung si Simple ningon, wala niya gipagkamay ang pulong. Aron di siya paninglon sa mga tao na yung tiwalihan. Gisulti ni Simple tanan, aron di siya paninglon. Pero ang mga tao sa Israel, mga parasiyo, mga eskriba, ilang ipakagamay. Iparsyal nila ang pulong. O bito na hinungdan ng alaglag ang mga tao sa Ginoo tungod kay kulang sa kaibalo. Mismo ilang mga tao, kita po kung kulang tayo sa kaibalo, mao na pangitaon nato. Ang Ginoo nga mao ang pulong. O na mga pastor, mayong po kaninyo, isulti ang gingharian sa langit, nga mao ka na ang kamaturan. Wala kung masuko mo na ako. Ang Ginoo inyong kaaway. Dili ako, kay kinipulong sa Ginoo. Nagpahinongdom lang ko sa tanan na isulat dire. Job chapter 22. Verse 21 to 30. Acquaint now thyself with him, and be at peace. Thereby God shall come unto thee. O kaniyang challenge si Job. Si Job dili man ni propeta. Si Job usala ni ka gisulti sa Ginoo. Once gani gisulti sa Ginoo, tinuod na. Nga mao kaniyang nahitabo sa kalibutan. Kasi Job sa kataong matarong, adunay 8 ka anak, ug adunay sa kasawa. Wala niya gisulti diri ang iyang mga anak, ug ang iyang mga asawa. Kung dili may tungod ginikad siya. Ay si Job sa kataong matarong, kadi ng Ginoo nagaprotektar kaniya. Bisan ang iyang mga anak, nangawala kaniya pan si Job. Wala nawala kaniya. Bisan niyang asawa nagpaluya kaniya, bisan ang iyang asawa nagtudlo nga pasipadan ang Ginoo. Wala gihingon ang Job. Bisan pa ang iyang asawa niingon, Job, tanawa na imong lawas. Kadautan na. Huwag niya pang pasipat bisan ni Job. Kaya nga naman, siya na ang tao ng tao. Kung sa tinuod lang, mao na ang buhat ni Satanas, dili ka nato. Itang mga Kristohanon, si Satanas, ingon pa sa sulat ni Job sa kakanaog na,
Isumbong na sa atong Dios. Kunya mabot ang panahon ningon sa Revelation, di na siya pasudlon. Mag-double time na siya dili. May naman, kabalo na siya, hapit na ang iyang panahon. O bitaw na samtang wa pagitaga sa tanas dili. Samtang hindi pa siya musagad na naon. Aron mo sumbong nato. Isumbong ta kung unsay gibuhat nato. Tinuod ni pulong sa Ginoo, tingog ni sa Ginoo. Mao na ang tao kuno magipanikan ni Satanas. Kung kita usabat na taong matarong sama ni Job. Gusto man ta magpakamatarong. Mao ni may tabunaso. I-accuse ta ni Satanas dito sa Ginoo. O tanawa ng mga tao sa panakang education. Huwag man na sila naninood. Huwag ito nang gisultihan ka mo sa dito. Ano yung sumbong niya? Pasalamatan nato ang Ginoo. Mamaw si Iso Kristo. Bisan pa! Nagsaka kanaog si Satanas sa tinuod lang karon si Kristo naa sa tuo sa kamot sa Diyos. Nagalingkod o naga-intercede sa Amahan. Anunay nagahangyo sa Amahan nga kita panalaginan. Nga tanang tao nga nangalagad o ang tanang tao nga balaan o nagpalaan o naningkamot na mabalaan. Kung daw ang pamata na balaan pero maningkamot o nagbalaan. Ay maabot ang time. Patut pa ni Senyor. Sadya maabot niya ang hingpit, ang dili hingpit mawala na. Ang bot niya pasabot. Ang mga tao na balaan, dili na mahimong dautan. Ang mga dautan, dili na kabuhat ni balaan. O na ito pangaluto. Sadi pa na maabot. O na nga, ang Ginoo muhatag og chance. Bakwion niya ng pestilence. Aron kita mangandam. Kay kaning pestilence. Sa kaning disputan nga ilanan niya na siya hapit balik. O nang ningon si Job. Acquaint now thyself with him. Be at peace. Thereby good shall come upon thee. O unto thee. Ipaila ang inyong kagalingon sa Ginoo. Kamong mga pastor, mga ministro, mga pari. Ipaila ninyo inyong kagalingon diya sa Ginoo. Og magbatuntag kalinaw aron adunay moabot ka nato maayo. Verse 22. Receive, I pray thee. Ingon pa ni Job. Dawata og ako mag-ampo kanimo. The law from his mouth and lay up his word in thine heart. Dawata kining balaod o sugo sa Ginoo gikan sa bakma. Og ang pulong itanom nimo, ipapuyo nimo sa sulod sa imong kasing-kasing. Matod pa sa 23, if thou return to the Almighty, kung ikaw mubalik sa makagagahom, thou shall be built up. Kung ikaw ihang tukuron, thou shall put away iniquity. Kung imong biyaan ang mga dautan, far from the tabernacle. Nga diha sa sulod sa kurihanan sa Ginoo. O bitanong limong pakayo mo pa sa ilo daan. Kung sa imo yung sala, unang musulod ni balay sa Ginoo. Kaysa tinuod lang, huwag yung nagkaray doon. Dahil sa high hill of God. Ang balay sa Ginoo nasa taas. Manang si David ni Ingon, where my help come from? My help come from the high hill. Sa taas, ikan sa taas ka dito. Kabot ka lang. Wala ang atong iniquity, wao na tulad sa tabernacle. I-disting base na to. Ingon pa ni Jeremiah. Kamong mga praise, mga prophet, or mga pastor, mga shepherd, kamo ang una ang nag-violate sa atong balaod. Ay wala ninyo di-distinguish what is right and wrong, what is clean or unclean. And you close your eyes in the Sabbath day. Inyong gipiyong ang mata ang Sabbath, which is mao kanang gibuhat sa Ginoo. Hinungdan ninyo si Jesus Christ. Ang Sabbath gibuhat na sa tao, dili ang tao gibuhat sa Sabbath.
kana sa diya nga matao ka aduna gisabat sa Ginoo. Walay exempted. Ingon pa ni Moses, kag isugo sa Ginoo, Moses, ingna sila isilibrar ang Sabat. Kay ang Sabat mao kana ang ilanan kanila ug kanako. Manapong ang tao nagila og Sabat iya sa Ginoo, ikaw ang iya sa Ginoo. Mao na niingon si Job, thou shalt put away iniquity far from that tabernacle. Ingon pa niya din sa verse 25, yea, the Almighty shall be thy defense, and thou shalt have plenty of silver. Unya ninyo makagagawon sa kaitasan, mao kana inyong depensa ug gatagan mo og daghan nga mga silver. For then shall thou have thy delight in the Almighty, and shall lift up thy face unto God. Kung sa diya nga ikaw magkakalipay diya sa makagagahom ug imong itaas ug itumong imong naong diya sa Ginoo, thou shall make many prayers unto Him. Pagbuhat kay dagang nga pag-ampo kaniya, and He shall hear thee. Paminawon kaniya. And thou shall pay thy vows. Kunya bayra pod ang iya ang saad mo kaniya. Bayri pod. Kung bitaw na linitat na atong pangayoon sa Ginoo, mag-ampo tayo kwaon ng COVID-19. Why nito nga din ang atong Diyos nga buhi, akumingon kaninyo. Wala ko nangalagad sa dili Diyos nga buhi. Kaya akong gilagaran karon ang Diyos nga buhi. Kumaw ka nang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Nganong miyon ko nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Si St. Paul samtang siya naglakaw atong iyang panahon. Iyang nakita mga katawan, although sila nagsimba sa Ginoo. Ingon siya sa Acts chapter 20 verse 17. Ang ilang pagsimba nakita ni St. Paul dito nga nahisulat ang inscription dito sa Diyos nga dili mo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Anong may mo mata? Ang atong Diyos mo na nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ay siya ang tagiya sa tanan. Ina nga siya Diyos nga sa langit ug sa yuta. Kay siya nagbuot ni ining tanan. Siya ang nagpadala ni ining pestilence. The pandemic, ang meaning sa pestilence, the epidemic disease, spread. Ang epidemic sa nakaraang ng lugar, wanang ningon dito, sadya nga moabot ang pestilence in diverse places. Remember that the end, wanang moabot na.